So mao na akong gingong ganiha mga idol nga katong banag nga para sa bughat oh. Labi na tong katong bag-ong nanganak. Mo na siya gitawag og banag nga limbahon kay may pagka color OB man ang iyahang kuan. Ano ba? Purple oh. Kani. Purple. Mo na siya nga mo na siya ang postura sa banag nga limbahon. Tutukin yung pag-ayaw kay naa ni daghan sa inyong mga kasagbutan. Dako ni igtabang. Labi na katong mga bago pang nanganak nga mga wapoy kadaghanon bang ikaabot. Oh. Juhot ra ka sa kasagbutan mo mangitar ka kang una ni. Pero nga lang maggamit mga idol. Kayo mabali na. Lagaon ra ni. Imong taron aw hinluan sa syempre hinluan taron sud sa kaldero tubigan pabukalon og katong iyahang sabaw motoy imnon. So mo ra to akong ipasabot karon nga adlaw another kahibawo ba sa mga bukid nun nga mga katawhan nga dakog tabang pod labi na sa katong way kadaghanon. So mo ra to daghang salamat.